Ganun karon pa man ka nagpakita. Uy! Sige na naman silang practice pa. Hapon na maka-shows bubot. Maulagi. Pay, uy! Ganun karon pa man ka ni Anhi. No, tsaka man si Brutus. Palang yun magadto sa bay. Eh kung gadto pa ko niya, ma-scratch unta si Bubot. Kami yung tatong magtrayo. Oh, bati kay ka, Brutus, oy. Wag may ilay kadalit mo pay, lubi ra gid pay. Okay lang. Gamay lang. Wag may budget pay. Wa pa magibi ka. Bright issue gyud, mo nang wa pa gibi kwarta, matini lang may ani lubi. Gamay pa man di ilang na praktisan bardik. Kamu man jud untang tulo pay, ang niya sa kung una-una. Nga kamoy mag-uban tulo. Unsa man nga, ingkali to bala sa tungas Bubot. Kana si Bubot ba? Di man jud kay na permi ka lugar. Uy, kay tanaw ko pa yung amo, igihan. Oo mo, na sige. Ikaw na lang pay, kay tan lang tulo pay, mag-practice tag tulo pay. Sige, kamu na lang tulo pag-practice. O kamo, agad lang ko ninyo. Sige na, good pay. Ayaw na duduha, good pay. Kita na tulo tatay, kinatay. Kita na tulo nyo papay, tay. Nya tay, saan man itong atong kuhan, promoter. Kay baho to nga si papay, apin na itong practice. Nanatay mo yung promoter. Nana, mabitaw nga, gusto gini ma-practice ta? O sige. Sige. Ya, sige na. Makasyo na gini unta mo. Oo, makasyo niya. Wa pa man si Bubot, may klaro pa. O sige. Sige tay. Ipat. Abi god nimo pay, kato nga promoter, dugay naman guto nga promoter god. Pero usahay, maproblema lang mi ato kay usahay dili day mo tungha. Na ikaw, unsa may nahuna nimo? Ikaw may manager mo. Okay kay ko kamong tulos papay. Di ba dugay naman mo kaila ng promotira? Muhatag mo jud ka na siya. Aw muhatag man hinuon. Ang hatag? Ang tangan pang ginapapay? Sige ang inuwido-wido. Hangturo wala yung pakita. Ngang pa sa kanan dili iya. Ati kayo. Nakautang day din man. Kautang na mo. Ni-advance ko sa Moray. Kuha papay ka na promote niya. Diri sa museo mo yung mangut ng hutang. Nangutang ninyo? Oo. Iyar ko nung bayaran. Ni kasa advance. Taon-taon na to. Taon na. Wala kayo pakita ron. Kabati sa diyayana day. Pero bayad mga ito siya part. Bayad, uy. Hilom na Brutus. Buwa lang bakbat mo. Ikaw na lubi. Kaya bay, muna hindi ka na kung tatay magkasama pa. Ayaw, di ba? Ay, sige na. Napaktis mo to. Sige pangasaba. Saka pa kamao na to. Ay, usod ba na part? Para makakuha ng bata ba? Yan, masugot mga ka. Kita, mag-tryo tantulo. Sugot. Ganahan ko kayo ni mo pay. Mag-tryo tagdo. Kayo do. Una pa lang na, di ba? Impact na. Di ba? Yan saman, namoy lingaw diha karon. What? Practice ta. Practice ta, wala may lingaw. May papay, mag-practice mo. Sige, pag-practice mo din ha. Dayon, ako maglungag sa ko. Nga na may lubi, walang niya na ito isuwa ha. Sige, pag-practice mo. Ay, sige dik. Ka sa nang lubi sa danoy. Muram tagakaog kopra sa. Sige na konti. Umaabot, pila ka buwan. Manorok lang akong gipamugas dire, di ba? Tagbo tagkaog mga utanon dire. Sige. 1, 2, 3, go! Tambay sa iswa ka sarol ha. Mga bayot! Ikalit sa video ba? Okay. 1, 2, 3, go! Ang mga bayot! Kung sugsugsugon, bumagot-bot, musulod sa baylihan, mga daga, bintahan. Ayaw, di ba? Ayok. Ya. Kung sayaw, dakwat niya unas. Kung mo arti daw mga rating. Kayong suntokon, kayong sugmagon, kaayong kulatahon. Dominos bobes, kung unsay imong giog, kung bayot luagi kay milago.
Anyong tandwarom, pula pong bahalom. Hoy bayot, unsa ka nang imong giugom? Ka sa himaya, gisaktan pagmayana, resulta na himo na Tulad na ka na kay usig nga kun iluwa. Impakton sa latom. Supong lusong mahilo. Oh, daliara ko ninyo na katon. Di ba? Nindot. Wala ko bakit gali. Ano? Naikanta na si Cracks. Ano na siya? Balitan, katoy mo ang... Okay. Mao ni siya. Anang lit, Cracks. Oh. Mua na kasi mong tatay. Toy, una ka ha? Mani gini ha? Toy, kanang gawas niya to ang kuantay, kanang trayo tay. Musod siya ko pagka hip-hop. Oh. Ano ba? Ha? Nya muriyak ka? Muriyak ka? Si hip-hop. Si hip-hop. Hip-hop ka na. Hip-hop ka na. Kanang silent ana siya. Kanang silent ana. Ara ha? Okay. Oh. Mao na, magtubag-tubag gid mo. Ha? Pero mugay ra makunara mo ko skilid. Ako may mo kuan kanang silbing jerking ba kanang mo jerk ba mo jerk ano ba? Ha? Ano lang ko pero kanang inig-jerk nako pagaan pod. Sige. Gi ko na. Go. Tay. Gawasan ng trio tay ba? Musud ako pagka hip-hop. Usay hip-hop. Hip-hop na. Hip-hop. Ang kanang silent ana. Sama ng stop. Di ba? Mo na. Imo nang buhaton og mo nang stop. Stop. Sa ato ba tay, kanang green, guma na, gana. Ayaw, di ba? Nga ba na mo kay gana? Nya parehas ni tay. Apaw ni. Upaw mo ni. Apaw. Apaw na. Nya parehas ng gabitay ni nanay. Tatay na. Himo mag-ang kuan. Himuon magkag aango. Tatay na. Nya ka na yung gabitay. Itlag na. Nya ka nang balhi. Walang sagbot. Balbal na. Di ba? Di ba? Ano, impact na siya. Kaya, Wala na ka. Kumahimo ha. Kung makaunaw na ka, kuni lang. Kanang ba, buko-buko. Himuha mo ka baka-baka na. Tay, usay pila kainit na bugan tay, sa babae o sa lalaki? Lalaki. Ay, sa babae o yun. Lalaki lagi. Babae lagi. Nga naman ko no, nakaingon makana nga. Tay. Init ang babay. Kay og sa lalaki pa tay, kanang imong itlog tay, wala, luto na na. Ang sa babae, tanawa, wala pa kabukal, niliti na. Ayaw, di ba? Kada.